nami, daghang kayo mga sakinan diri ang dapita. Taon-taon musud na mis entrance fee. Nang kanag tao. Wala entrance dai. Ano ba papapak sa imong ay food ba mo nga kuha. Welcome to Ubay Food Park Night Market. Ngit-ngit lang ko mag-flashlight kay ba't sab wanta makasab-am ka. No, pada si tao. Inyong mga cellphone, palihog, i-check! Inyong mga cellphone, ipusak, kalikawatan! Palihog ko! Yung mga cellphone! Salamat! Tara po doon sila mami o, naglaag kayo sila ate. Ay mo nanood te. Balit me! So karon kami ikakaon sa sulod dito sa food park sa Ubay. So ato mis Macdo karon kay grabing trafika to sa sulod. Oy, ujud mi kakaon. So nakanahon na mi, nag-combination to each other ang mga utok dito na kami sa Macdo mga on. So see you dito. Mga pamaa. Ginoong ko. Ari taday? Ari mis Macdo mga on kayo may account dito sa food park dito sa Ubay. Ana na lang ang show dito rin napita. Akong treasurer. Hindi kita kayo eh. So mis Macdo eh. So say later dito iba na mo bahay. Gasulilis ay. Kaya ako sa nagkanaka. Naa. Maaklaro ka. Iba mo ng friend. Gani, sige mo. Traffic di ang Macdo Mayor. No? Naglinya sa mga tao diri Mayor. Kuha ang mga tao diri napita sa Macdo. No nagline man ni dito skuan food park line, diri line. Asa may mga lugar diri. Palihog ko linya nilinya dili lang kay manguhit pa jud. Da sayop da imong lane di ay. Sayop ang arit dada di ay. Sayop di signal. I win. Any kind of product can I eat. Oh, salamat sa sponsor. Salamat Facebook Mita. Sweldo ko nakadawat ko. Kasuldo Wala akong ng sabi. meta. Wow, kalay siya ba sa Ubay oy? Christmas pa kayo sa Ubay. Wow. Viva Pit Senior! Oh.